karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Mao man ni makalipay nimo, di ba? Muna ang angin buhaton na isa. Ug dili niya makalipay na ako. Nakasaha si Kent. May umaabot na siyang anak. Ug di ko gusto nga matao ang bata nga way ilhong amahan. Kay ako ning pagumangkon. Kini nahitabo ni Kent. Iya kini tinuyuan. Kung wa siya plano nga mga sawa ni Claire, wa unta na niya hilabti. Karon, mangutana ko nimo. Kung ikaw pa ka ang naa sa dapit ni Claire, mamabdos ka og kalit. Unya, dili to bagong samahan sa imong anak ang nahitabo nimo. Sa may imong buhaton. Una sa tanan, dili na mahitabo na ko, Sir Hans. Kay sigurista ko. Kay akong gilpreserbar ang akong pagkababay sa mahimo lang akong bana. Kinahibaw ko nga ang premarital sex sa... Lisod mag-enjoy sa pagkaon nga wa ko makasiguro kung imo bang gikaon, sir. Pero, happy na ka? Magpakasal lang imong manghod kang Claire. Tabangan na ako panglabas, mama, sir. Katabang ba ako din, Daily advisor ninyo. Oh, mananghit pa di ay ko. Mahimo na ba ko manglaba, sir? Ayaw pang laba. Limpyohi ang guest room. Mao na mamahimong kwarto ni Claire. Ha? Mubalhin na si Claire din, Samtang magpaabot sila sa ilang kasal ni Kent. Wa na. Musamot gid ang sapot ni Kent ini. Nag-inom naman sa tabos. Sumpay na eh. Boss Kent, sige lang. Ipahungaw ng imong gibati. Ako na ning gipahungaw. Gisulti na ako ang niya sa kong unahuna og kasing-kasing. Pero wagid maminaw. Way mo to. Silang tanan gustong mutukbo na ko sa kaminyuon nga wa ko'y gusto. Uy. Oo niya. Sa may plano na mo. Oh. Ganamin sa iya sa nga akong pakaslan si Claire. Hindi ako pakaslan. Unsa? Boss, ayaw pagsunod sa gusto sa uban. Uy. Si Ayesa lang ang akong gisunod lang. Oh. Gipangkahanap ko niya nga nagugma sa usa ka higala lang ang ikibati nako. Wa na ko'y paglaom. Mao ba? Aw. Di mo sad maayo nga mamugos ka. Ug kay kalipay man niya nga pakaslan ako si Claire. O pakaslan. Pilay pag-ingon og yes ay do. Dayon layas. Ha? Kung mulayas naman lang ka, boss. Aw, mayo pag karon ka mulayas. Nga wa pa kay gapos. Pero mao'y makalipay na Ayesa nga barugan ako ang akong pagkaamahan. Pues Frank, ako na nagbuhaton. Grabe. Ay, inom tabos ay. Wa ko kasabot ninyo da. Ayesa, ganong ato man ng gilimpyuhan ng gistrom? Anhin na mo po si Claire, ma. Unsa? Uy, agoy! Muraog! Uy, Murag unsa, ma. Ayesa, paklaro ko no. Paklaro ko no, be. Okay lang ka? Okay raman. Okay na ka nga magminyo gyud sila si Sir Kent o si Ma'am Claire? Katabang lang ko, ma. Wa ko'y katungod manghilabot sa problema sa akong mga agawon. Unya, wa ka sakit eh. Ngano sakitan man ko. Higala lang ni si Ken. Na, doon na rabay panultihon Ayesa. Nga unya na ka magkahibaw sa kabililhon sa kabutang kung mawa na kininimo. Di ka magbasol sa kauwahian kung magkinaon sa ang kaminyoon ni Kent o ni Ma'am Claire? Og nganong ako may mabasol. Tungod kay imong gipasakitan si Sir Kent. Mao nga iya na lang pakaslan si Ma'am Claire aron nga malipay ka. Namati ka sa mong gipanagsultihan ni Ken, ma? Ay dawa ko mamati oy. Wa ko mamati, nakabati lang ko. Kay kusog man niyo tiyog ni Sir Kent. Miingon siya ay, wa ko mangutana kung unsay hustong buhaton. Ang akong pangutana kung mao ba ni ang makalipay nimo. Mukatawa ka ba kung pakaslan ako si Claire?
Oh, ha? Nakabati gid ay ka? Unya, mitubag ka. Oh, mauna ang makalipay nako. Mukatawa ko kung pakaslan nimo si Claire. Ma, Oh, unya, si Sir Ken Sab. Sa pagkakita nako sa ubos kato ako nagsugat mi kaganina. Gitulisok sab ko giingon. Giingnan ko ay pamati ng ason. Pakaslan ko si Claire kay maoy gusto ni Ayisa. Ibutang na si imong utok. Oh, ginanaan ko. Nga sa ato pa di ay, ikaw ang nagtukbod ni Sir Kent aron pakaslan na lang si Claire. Be, pero ma, mo ni gustong buhaton ni Kent. wrong ka! Ha? Wrong ka, gyud. Mo na gustong mahitabo ni Sir Hans. Miingon siya ay, ang gusto ko nga tabangan ko nimo nga makumbinser siya sa pagpakasal kang Claire. Maunay imong misyon karon. Oh, di ba? Sa ato pa naniit lang di ka Ay, lagi ko maniid. Wa ko maniid. Pero dagko sa kayo mong mga tingog. Bisa tabuna pa na ako ang akong dunggan. Makabati ko sa inyo panagsultihan kay di ko bangol. Oh. Hinuktok bang ka? Huwag gul-gul ha? Huwag gul-gul. Anong mag-uol man ko? Huwag wa naman kay BFF. Wa na kay magmahal ni mong tinuuray. Gawas lang nako. Oh, sige! Pag-happy diha! Pag-happy-happy diha! Ikaw nitiwasan ning limpyuhon na ning kwarto sa umabot na tong babaeng amo! Nasayog ka ako sa kong gipanulti ni Kent. Naibaw ko nga bakak tong tanan. Pero, mautay gustong buhaton. Hans, brother! Excited na kay ko nga mahimong misis ni Kent. Pero, kinahanglan tas-an nimo ang imong pasensya, Claire. Oh, sure! Dawato na to nga, igulang na po si Kent sa pagbarong nga amahan ang imong gisabak. Ako na'y bahala. Ako ang martyr sa among relasyon. Kuha alang pagbalik ang pagmahal ni Kent nimo, Claire. Yes, Hans. Isalig lang nako ang tanan. Mahapi na lang kita as family. Salamat. By the way, unsay plano nimo ni Ayasa? Ayaw hilabti ang bahin ni Aisa. Magpabilin siya sa akong primahe. Period. Okay. Deal. Ni ano, Sir Hans? Hello, Ayasa. Pwedeng magpatabang? Andam ng imong kwarto, Ma'am Claire. O say, ma'am. Miga Claire na lang. Naanad na ko, anak. Sige, tabangi ko gakot sa akong mga gamit, be, please. Wow! Og, kahumot og kalimpyo sa kwarto. Ako ring gikod ko maayo ganina, miga. Ala, thank you, Ayasa. Sige, palihog din lang ko arrange na ako mga butang, ha? Kaya nalipong nasad ko ay ingon ini magod ko no basta magsabak. Mao ba? Ambot lang sad. O pa man ko makasaway good. Ay? So, virgin pa dahi ka? Oo, ma'am. Miga. Hala, no? Virgin pa di ay ka? Proud virgin. Nanginsulto ka? Wa, ma'am, uy. Miga. Di ba, proud lang ko sa akong edad karon ba? Putli pa ko. Okay. Imo sad na. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!